Pag-abot sa mayo, excited ang tanan. Sugod sa syudad, sa tagbilaran, hangtod sa mga lungsod ug kabaryohan. Unang adlaw pa lang sa buwan, diretso sa katapusan. Kada adlaw ang pista diri sa Bohol, murag way kahunganan. Na og mga gamitunon para sa selebrasyon, mga resipe ug mga panakot para sa mga luto unon. Ayaw kalimti, unaha og luto ang laming nga letson. Ilabi na ang mga tuba ug mama kamaoy nga ilingnon. Bisagasang pista kamo adto, dili ka magutman kay makakaon ka. Sigurado ingna lang ang tagbalay nga paryente mo. Escaping pay imo adikto adiri. Inig ka ug maayaw pod mo kalimot ug simba. Gitungod sa atong patron, nagsaulog nagpista. Busa mag-amputa sa kahitasan para tagaan taginsog nga kalawasan. Kayang pista sa Bohol, sa kasadya dili jud malikaya. Prosesyon sa patron nga Santos, kandila nagdanag. Panaghugpong sa mga pamilyang dugay nang nagkabuwag. Manguli ang naa sa mga lagyong dapit. Kay mo tanda sa lugar nga dili makalimtan sa hingpit. Magreunion ang mga kaparentihan, aron lang nga kay kagawan ni mong mailhan. Elementary ug high school sa mga eskwelahan, ang imong mga classmate nga mga gatuon. Nga na ay pagkaambugon, pagkahoy-kahoy lang taaring daplin. Kaysa pagkauyamot man nagpabili. Kung mauli na ka pananghid sa takbalay, ingna nga aton na konay. Kayang bring house tuwa nagiputos, dako ka adyo kag ngisi kay di nakasige ginamo. Sa kasadya